Konnichiwa minasan, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Nining lisuna atong i-conjugate ang usa ka ku-ending nga verb, ang kaku o musuwat, sa usa ka gatos nga lain-laing verb conjugation nga ato nang gituki sa atong mga miaging leksyon ug gamit kaayo sa pangadlaw-adlaw nga hinapon. Kung kamao ka gani mo conjugate sa kaku, maka-conjugate na kag bisag unsang ku-ending verb. Tungod kay ang leksyon dako, ako kining gibuak sa upat ka parte ug niining unang parte atong conjugaton ang kaku sugod sa numero 27 hasta 50. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Gikan sa leksyon 35 hasta 110, atong nakatunan sobra sa usa ka gatos nga lain-laing verb conjugations nga pwede nimong gamiton sa pang-adlaw-adlaw nga hinapon. Og kining lisuna, mosuma total niining mga konjugasyona pinaagis pag-conjugate og usa ka verb lamang. Ang atong verb karon kay usa ka ku-ending verb, kaku, musuwat. Ang mga lain-laing conjugation kay mogamit sa dictionary form nga kaku, te form kaite, conjunctive form kaki, ang plain negative non-past form kakanay, ug ang plain past form kaita. Niining puntoha, dapat kamao na ka mo conjugate ani nila sa bisag unsang ku-ending verb. Kini ang mga basic forms. Kung di pagani, palihog bansaya una, paagis pag-review sa leksyon 27. Kining video ha, mutuki ni mga konjugasyona ug muhatag og usa ka ehemplo nga sentence kada usa. Gikan sa numero 27 hangtod 50. Ato mga conjugations kay mubuhat usahay, paghatag og tambag o suhestyon, pag-ekspresar og abilidad. Laing-laing conjugation nga mo-ekspresar og duha ka aksyon nga nagdungan o samtang. Panahon sa pagbuhat, mga pangalitan, kinahanglan mo buhat, nagkadugay og buhat, nanto ka, og ang ika-50 kay ang pagpalabi og buhat. Niining higayuna, kung pwede kong muhangyo kaninyo, kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos, sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Niju nanabang, mubuhat usahay. Ang formula kay dictionary form o ru form sa verb plus koto ga aru. Ru koto ga aru nga gituki nato sa leksyon 55. Musuwat usahay. Kaku koto ga aru. Kaku koto ga aru. Ehemplo, usahay musuwat ko sa akungan sa katakana. Watashi wa namae o katakana de kaku koto ga arimasu. Watashi wa namae o katakana de kaku koto ga arimasu. 28 bang, tambag og suhestyon. Ang formula kay plain past o ta form sa verb plus hoga i nga atong gistudyuhan sa leksyon 56. Pwede po nato gamiton ang dictionary o ru form sa verb as in ru hoga i pero huyang kini paminawon og mahog nga suhestyon. Dire atong gamiton ang mas kusog nga tambag ang ta hoga i. Mas maayong mosuwat kay ta hoga i. Mas maayo nga imong isuwat imongan sa katakana. O namae o katakana de kaita hoga ii desu. O namae o katakana de kaita hoga ii desu. 29 bang, tambag og suhestyon gihapon apan sa negatibo, mas maayo dili mobuhat. Ang formula kay nai form sa verb plus hoga ii. Nai hoga ii. Leksyon 56 gihapon. Mas maayo nga di musuwat, kakanay hogai. Kakanay hogai. Mas maayo kung di ka musuwat sa imong address ni ining pormaha. Gojushou wa yoshi ni kakanay hogai desu. Gojushou wa yoshi ni kakanay hogai desu. 30 bang, abilidad, long version. Ang formula kay ru form o dictionary form sa verb plus koto ga dekiru. Ru koto ga dekiru. Leksyon 57. Makasuwat. Kaku koto ga dekiru. Kaku koto ga dekiru. Makasuwat ko hiragana apan di ko makasuwat og kanji. Watashi wa hiragana wa kaku koto ga dekimasu ga kanji wa kaku koto ga dekimasen. Watashi wa hiragana wa kaku koto ga dekimasu ga
kanji wa kaku koto ga dekimasen. 31 bang, abilidad gihapon pero shortcut. Ang formula para sa mga category 2 o last hiragana changing verbs sama sa kaku kay ang hiragana ending sa dictionary form usbon ngadto sa E-series. Busa ang ku mahimong ke. Ato kining gi-eksplika sa leksyon 57. Makasuwat, kakeru. Kakeru. Mao gihapong sentensa, makasuwat kog hiragana apan di ko makasuwat og kanji. Watashi wa hiragana wa kakemasu ga kanji wa kakemasen. Watashi wa hiragana wa kakemasu ga kanji wa kakemasen. 32 bang, samtang. Gamito nato ning konjugasyon sa samtang kung usa ra ka tawo nagbuhat sa duha ka aksyon nga gidungan og himo. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus nagara. Leksyon 58. Samtang magsuwat, kakinagara. Kakinagara. Samtang magsuwat ko sa mga report, maminaw kog music. Watashi wa riporto kakinagara ongaku o kikimasu. Watashi wa riporto kakinagara ongaku o kikimasu. 33 bang, samtang gihapon, apan ang gisamtang dire usa ka estado. Ang formula kay plain past o ta form sa verb plus mama. Ta mama. Leksyon 59. Samtang nasuwat, estado kini. Kaita mama. Kaita mama. Gisuwat niya iyang essay, busa ang essay na as estado nga nasuwat na. Apan wa gyud niya gisumiter sa maestro. Kare wa essay o kaita mama sensei ni dasanakatta. Kare wa essay o kaita mama sensei ni dasanakatta. 34 bang, balik kini sa numero 33. Samtang wa nagbuhat. Estado gihapon kini, estado nga wa nagbuhat. Ang formula kay plain negative o nai form sa verb plus mama. Nai mama. Leksyon 59 gihapon. Samtang wa mosuwat. Kakanay mama. Kakanay mama. Iyang giuli ang test paper nga way ngan gisuwat. Karewa namae wo kakanay mama. Testo paper wo kaishita. Karewa namae wo kakanay mama. Testo paper wo kaishita. 35 bang, samtang gihapon. Kining konjugasyon na mo'y gamiton kung ang duha ka aksyon nga nagdungan kay gibuhat sa mga lain-laing tao. Ang formula kay progressive form o teiru form sa verb plus aida o aidani. Leksyon 60 kini. Samtang nasuwat, kaiteiru aida o kaiteiru aidani. Aida kung ang duha ka aksyon parehas og kadugayon, og aidani kung ang ikaduhang aksyon mas mubo og nasud sa oras sa panghitabo sa unang aksyon. Samtang nagsuwat ang maestra sa blackboard, ang mga estudyante nagbasa sa ilang libro. Sensei ga kokuban ni kaiteiru aida, gakusei tachi ga hon wo yonde imashita. Sensei ga kokuban ni kaiteiru aida, gakusei tachi ga hon wo yonde imashita. 36 bang, samtang wa pay mobuhat. Lahi rani sa numero 34, dili kini estado. Ang formula kay plain negative o nai form sa verb plus uchini. Nai uchini. Leksyon 60 gihapon. Samtang wa pay mosuwat. Kakanay uchini. Kakanay uchini. Atong iirog ang blackboard dire samtang wa pay mosuwat. Dare mo kakanay uchini kokuban wo kochi ni utsushimashou. Dare mo kakanay uchi ni kokuban wo kochi ni utsushimashou. 37 bang, sa panahon nga nanto ka. Sa hinapon, adunay sa panahon nga mubuhat na, wa pa buhata, pero buhato na. Ang formula kay dictionary form o ru form sa verb plus toki. Ru toki. Leksyon 61. Sa panahon nga hapit na masuwat o inigsuwat na gyud, kakutoki. Kakutoki. Sa panahon nga masuwat na kog essay, akong ukbon ang ChatGPT. Essay o kakutoki, ChatGPT o hirakimasu. Essay o kakutoki, ChatGPT o hirakimasu.
Sanju Hachibang. Sa panahon nga nagbuhat na, ang formula kay progressive o teiru form sa verb plus toki. Teiru toki. Leksyon 61 gihapon. Dihang nagsuwat ko, bali nagpadayon ang akong pagsuwat. Kaiteiru toki. Kaiteiru toki. Dihang nagsuwat ko sa report, adunay bag-ong datos nga naabot. Ripoto kaiteiru toki, atarashii data ga hairimashita. Ripoto kaiteiru toki, atarashii data ga hairimashita. 39 bang. Sa panahon dihang maupagyoy pagkahuman og buhat. Ang formula kay plain past o ta form sa verb plus toki, tatoki. Leksyon 61 gihapon. Dihang nahumana og suwat, kaitatoki, kaitatoki. Dihang mahumana kog suwat sa report, mukaon kog pansit. Ripoto kaitatoki, yakisoba o tabemasu. Ripoto kaitatoki, yakisoba o tabemasu. 40 bang. Kini ang una sa mga conditionals kung mubuhat o inigbuhat. Gamiton taning konjugasyon na kung ang atong kondisyon na hilambigit sa mathematics, lohika ug mga natural nga panghitabo. Ang formula kay dictionary form o ru form sa verb plus to. Ruto ug ato kining gituki sa leksyon 62b. Kung mosuwat o inigsuwat, kakuto, kakuto. Kung mosuwat kas imungan sa katakana, tagaan kas maestra og 1 bonus point. O namae o katakana de kakuto, sensei ga kimi ni 1 pointo o yaru. O namae o katakana de kakuto, sensei ga kimi ni 1 pointo o yaru. 41 bang. Mao ni negatibo sa miaging conjugation kung dili mubuhat. Ang formula kay nai form sa verb plus to, naito. Leksyon 62b gihapon. Kung di o inigdi musuwat, kakanaito, kakanaito. Kung di ka musuwat og thesis, di ka makagraduate. Ronbun wo kakanaito, sotsugyo dekinai. Ronbun wo kakanaito, sotsugyo dekinai. 42 bang. Kini ang ikaduhang conjugation sa conditional kung o inigbuhat. Ato kining gamiton kung ang atong sentence usa ka hangyo, pagmandar o pagdesisyon kung unsay buhaton. Gituki tani sa leksyon 62c. Ang formula kay plain past form sa verb o ta form plus ra. Tara, tara. Kung mosuwat o inigsuwat, kaitara, kaitara. Kung mosuwat kag kanji, palihog tarungag suwat ha. Kanji de kaitara, kirei ni kaite kudasai ne. Kanji de kaitara, kirei ni kaite kudasai ne. 43 bang. Ang negatibo sa miaging conjugation kung di mosuwat. Ang formula kay plain past negative form sa verb nakatta plus ra. Nakattara. Leksyon 62c gihapon. Kung dili o inigdili mosuwat, kakanakattara. Kakanakattara. Kung wa gani gisuwat sa estudyante ilangan sa test paper, palihog ibalik nila. Seto ga testo paper ni namayo kakanakattara honnin ni kaishite kudasai. Seto ga testo paper ni namae o kakanakattara honnin ni kaishite kudasai. 44 bang. Ang ikatulo ka conditional kay gamiton ko ang impormasyon nagagikan sa nagsulti. Abi nimo ba? Para sa last hiragana changing verbs, ang katapusang hiragana sa dictionary form usbon ngadto sa e-series. Busa ang ku ending sa kaku mahimong ke, kake, unya sumpayan og ba, kake ba. Leksyon 62d kini. Kung o inigsuwat, kake ba, kake ba. Unsa kag isuwat ni nimong pulunga sa kanji? Kono kotoba wa kanji de kakeba dou desu ka? Kono kotoba wa kanji de kakeba dou desu ka? 45 bang. Ang negatibo sa miaging conjugation kung dili o inigdili mubuhat og ang impormasyon gikan sa nagsulti.
Ang formula kay nai form sa verb mahimong nakereba. Leksyon 62D gihapon. Kung dili o inigdili mo suwat, kakanakereba, kakanakereba. Kung di nimo suwaton ang report karong gabi una, di nimo maapas ang deadline. Ripoto konya made ni kakanakereba, shimekiri ni maniawa nayo. Ripoto konya made ni kakanakereba, shimekiri ni maniawa nayo. 46 bang, mauni ikaupat nga paagis pagporma sa kondisyonal o gamiton kining konjugasyon kung ang impormasyon gikan sa naminaw. Kung matod nimo, nantuka. Ang formula kay full conjugation sa verb plus nara. Gitutukan tani sa leksyon 62E. Kung musuwat o inigsuwat, matod nimo, kaku nara, kaku nara. Kung musuwat kag suwat mga igpasaylo, matod nimo, suwata dayon karon. Ayamari no tegami o kaku nara, ima sugu yareo. Ayamari no tegami o kaku nara, ima sugu yareo. 47 bang, negatibo sa miaging conjugation o ang impormasyon nagagikan sa naminaw. Ang formula kay nai form sa verb plus nara o leksyon 62E gihapon. Kung o inigdi mo suwat, matod nimo, kakanay nara, kakanay nara. Kung matod nimo, di ka musuwat og haiku, kinahanglan mo kanta ka. Haiku o kakanay nara, uta o utawanai to ikemasen. Haiku o kakanay nara, uta o utawanai to ikemasen. 48 bang, kinahanglan mo buhat. Adunay mga napo nga paagi pag-conjugate niini sama sa atong pag-eksplikar sa leksyon 63 apan ang atong gamiton diri kay ang nai form sa verb nga mahimong nakereba naranay. Nakereba naranay. Kinahanglan mo suwat kakanakereba naranay. Kakanakereba naranay. Kinahanglan suwaton nimo ang report labing dugay sa Domingo. Ripoto wa nichiyobi made ni kakanakereba naranay. Ripoto wa nichiyobi made ni kakanakereba naranay. 49 bang, nagkadugay og buhat nagkanantoka. Ang formula kay ba form sa verb, unya usbon og litok ang verb, unya plus hodo. Ba, ru, hodo. Leksyon 64. Nagkadugay og suwat, nagkanantoka. Kakeba, kaku, hodo. Kakeba, kaku, hodo. Sa dugay nimog suwat og kanji, mabansay karagyod. Kanji o kakeba kaku hodo, kanji ga jouzu ni naru. Kanji o kakeba kaku hodo, kanji ga jouzu ni naru. 50 bang, saigo desu. Morning katapusan. Mubuhat og sobra. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus sugiru. Leksyon 65. Sobra mo suwat, kakisugiru, kakisugiru. Mas maayo ang report nga mubo, ayog palabig suwat ha. Ripoto wa mijikai hou ga ii, kakisuginai de ne. Ripoto wa mijikai hou ga ii, kakisuginai de ne. Atong sumahon ang mga conjugation nga atong gituki niining video ha. Mubuhat usahay, paghatag og tambag o suhestyon, pag-ekspresar og abilidad, lain-laing conjugation nga ma-ekspresar og duha ka aksyon nga nagdungan o samtang, panahon sa pagbuhat, mga pangalitan o conditionals. Kinahanglan mo buhat, nagkadugay og buhat, nagkanantoka, ug ang ika-50 kay ang pagpalabi og buhat. Sa sunod nga video, din ato gyapong i-conjugate ang kaku atong gamiton ning mga konjugasyon na. Paghatag og pagdawat og aksyon. Dili na mobuhat. Tukuro, pagtukoy og punto sa panahon. Pag-ekspresar og tumong, mga desisyon, pagtag-an og probabilidad, og ang pseudonouns nga hazu, dapat lang, wake, o rason, og noni, og keredomo,
nga mo ekspresar og pagsukwahi. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang, aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista, kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna po tay mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo palig-on sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kay mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon, kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, o break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning akong mga training videos. Ang akong video series giplano para ligon ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share og subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.